30 na katuig nga nanimuyo ang mga 50 ka pamilya sa mga natibong Bagyaw sa usa ka pribadong luna sa lungsod sa Isabel Leyte. Karon buot silang tabangan sa usa ka French organization, ang Aikiko, nga makabaton og bag-ong balay. Matod ni Aikiko founder Christophe Donat, buot niyang matabangan ang mga badyaw nga makabaton og kaugalingong komunidad aron magpabilin niini ang kultura sa tribo. I really want to help by making architecture, by making a new village with the water to preserve their culture. Apan matod sa leader sa tribo, Jerry Sapayani, doon nagihapoy ubang mga badyaw nga dili buot mobalhin sa bagong luna nga giandam alang kanila. Maraming tumutulong sa amin pero halos iba hindi tumatanggap sa mga kasamahan ko. Dahil siguro hindi sila sanay o gusto nila yung ano lang, parang relax lang. Gawas sa balay, nagtukod sa Bangay Kiko og facility alang sa alternative learning system. Buot sa organisasyon nga dili na magpakilimos ang mga badyaw. Nanginabuhi sabang mga badyaw pinaagi sa pagpangisda. Apan kun moabot ang ting-ulan ug dili makapangisda, magpakilimos na lamang kini dito sa syudad sa Ormoc ug Tacloban. Tungod niini, mupasiugda og livelihood training ang Aikiko sama sa pag-recycle og mga plastik aron malikay ang mga badyaw sa naandang pagpakilimos. Unang nakabisita sa Isabel Leyte si Donat aron na pagtabang sa usa ka international non-government organization. Sa iyang pagbalik, dala na niya ang iyang kaugalingong organisasyon kasang tuyo mao ang pagpatuman sa sustainable living alang sa Badyaw community. Nagsugod og puyo ang mga badyaw sa lungsod sa Isabel Leyte ni adtong 1986. Ikaduha kini sa kinadak-ang komunidad sa Badyaw sa probinsya sa Leyte. Ang kinadak-ang populasyon sa Badyaw sa Leyte anaa sa lungsod sa Bato. Wilmark Amazona, Tacloban City.